Mayong adlaw, minahal kong mga kaigsuunan o minahal kong mga katawhan nga nagapaminaw nini na usab nga programa. Ako manghinaot sa matag usa kanato nga diin sa ato pagpaminaw niini nga mga pulong ato ibutang sa tungod hunaw kasing-kasing nga ang Dios nakiguban kanato. Busa atong pasalamatan ang Dios ug una kay siya mo'y tag-iya sa tanan nga mga butang og inani nga panahon nga taliwala sa pandemya apan ang Dios gihapon nakigkauban kanato. Busa ning takna karon sa adlaw nga atong ginatun-an manginaot ang matag usa makabaton sa kaybalog kaalam gikan sa Dios. Busa ang Dios atong pasalamatan sa iyang kaayo, sa iyang gugma, sa iyang kaluoy, sa iyang grasya nga gihatag sa matag usa kanato. Atong tun-an karon minahal kong mga igsoon ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo, no? Ang wali dosi ang minsay sa ikatulong manununda wali dosi ni Iti Jones. Kaya nahuman naman nato mga minahal kong mga suking tigpaminaw ang wali 11. No, dinhi na sa karon sa wali 12 may ato nga pagatunan. Apan sa dili pa ta magatuon, hangyoon nato ang Dios nga tuwa sa langit nga mugiya muhatag nato kaalam ug kahibalo aron masabtan nato ang matag pulong gayod. Magampo ta. Labing gamhanan og mahigugmao namo nga amahan nga nasa trono sa langit. Daghang kayong salamat sa imong kaayo sa imong gugma. Maghangyo usab kami kanimo karon nga samtang kami magatuon sa mga pulong. Ihatag kanamo amahan ang kaalam nga langitnon. Nga kining mensahe nga imong gihatag kang tigulang Iti Jones ug Wagoner, manginaot kami amahan nga kini mapahat ngadto sa uban nga katawhan. Kay kini nga mensahe amahan kami nagatuog nagalaom nga mao ni makapadali sa pagbalik sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus nga imo na siyang ipadala aron sa pagkuha sa matag usa kanamo. Busa amahan nga matarong ang tanan katawhan karon nga nagapaminaw niini ikaw magapanalangin ihatag kaalam nga langitnon kahibalo nga masabtan kini ug mapahat usab nila kini ngadto sa uban. Daghang salamat sa pagtubag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay now mga minahal kong mga kaigsuonan, no? Ang ato topiko karon mga igsoon diha nato mabasa sa wali 12, no? Kang muni siya nga basahon mga igsoon kung atong tan-awon, no? Kung ato na siyang makita mga wali, no? Sa 1895. Pasalamat ta igsoon giwali ni Iti Jones mga minahal kong mga kaigsuonan sa 1895 pa, no? Dito sa General Conference yon. May tungod ni siya sa pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Karon igsoon ato tun-an ang gitawag nato og wali 12. Muni siya mga kaigsuonan kung atong tan-awon, no? Na makita nato na wali 12 ang mensahe sa ikatulong manulunda. Okay? Now mga igsoon karon sumala sa Episo kapitulo 2 bersikulo 13. Kay muni siya ang sentro nga topiko nga atong pagkatun-an dinhi sa wali 12. Okay? Atong basahon sa Biblia mga igsoon. Sa Episo aron atong masabtan kaayo kung unsa ipasabot niini. Episo kapitulo 2 bersikulo 13 ngadto sa 18 nga nag-ingon. Apan karon kang Kristo Hesus kamo nga kaniadto nang hilayo gipahiduol kamo tungod sa dugo ni Kristo. Kay siya mao ang atong pakigdait nga naghimo og usa ka duruha nga maoy nagguba sa bungbong nga nakapabulag. Sa gipailan niya pinaagi sa iyang unod ang panagkaaway bisan ang balaod sa mga kasuguan nga nagasakop sa mga tulumanon aron gikan sa duruha mahimo niya diha sa iyang kaugalingon ang usa ka bag-ong tawo sa ingon niini nagabuhat siya sa pakigdait. Ug aron mapasiguli ngadto sa Dios kanila nga duruha diha sa usa ka lawas pinaagi sa cross sa namatay niya ang panagkaaway pinaagi niini. Og sa nakaani siya nagwali siya sa pakigdait kaninyo nga atoa sa layo og pakigdait kanila nga aniya sa duol. Kay pinaagi kaniya ang usa ug usa kanato may pultahan diha sa usa ka espiritu ngadto sa amahan.
Mao ni igsuon ang atong sentro karon nga topiko sa Wali 12 ni A.T. Jones, no? Imagine mga minahal ko mga kaigsuonan, 1895 pa, napasalamat ta karon nga panahon. Ibisan sa pandemya nga panghitabo mga igsuon, pero makawali gyapon ta, no? Muni siya mga kaigsuonan nga ayaw gid mo kalimot sa pag-share niini aron kinisab mapahat nato ngadto sa uban nga mga tao. Kay mauning mensahe mga igsuon matud pa ni Ginang White, nagaingon siya nga kung kini nga mensahe gidawat pa lang 2 years from now we are in the kingdom of era. No, muni klaro mga kaigsoon, nabasa nato na siya sa Review and Herald. Okay na mga igsoon. Ato karong basahon kung unsay bot ipasabot niini, no? Unsay bot ipasabot niini. Okay, mato pa diri sa bersikulo 13 nga atong gidabasa kagani sa Biblia. Ang bersikulo 13 mga igsoon sa kapitulo 2, busa karon diha kang Kristo Jesus kamo nga kaniadto atua sa layo gipayduol pinaagi sa dugo ni Kristo. Tungod kay siya maong ato nga pakigdait nga naghimo sa usa sa duha. Tinuod nga siya naghimo sa Hudiyo ug Hentil nga usa, apan siya naghimo una og lain nga usa, aron nga kini nga duha Hudiyo ug Hentil mahimo nga usa, ug sa dili pa sila mahimong usa, busa ang duha niini nga bersikulo nga gihimo nga usa dili mao ang duha sa bersikulo 18. Diha sa bersikulo 13 sa episodo 2, ang duha kining duha mao ang Dios o tao. Nga nahimulag gikan sa Dios bisan kung siya anaa sa duol o halayo. Bisan naata sa duol o sa layo kay mga Hudiyo gitawag man siyang naa sila sa duol sa Dios, ug ang mga Hentil na halayo tungod kay wa sila Dios. Muni karon igsoon nga gihimo ni siyang duha. Ngano nahimo mang duha ang Dios ug ang tao? Tungod niini una siya mao ang ato nga pakigdait nga mao naghimo sa Dios og tao nga usa, og nagbungkag sa tural nga nagbulag tali sa Dios ug sa tao nga nagalaglag diha sa iyang unod sa pagkag-away nga mao ang pakig-away nga anaa sa tao batok sa Dios nga dili ilalom sa balaod sa Dios og dili gayud magpailalom niini kini iya nga gihimo aron nga siya sa diha sa iyang kaugalingon nga nagdala sa duha ka mahimo nga usa kabag-ong tao tungod niini nahimo ang kalinaw o pakigdait. Sa Genesis 1 bersikulo 26 mga igsoon nagaingon, ang bag-o nga tao dili na hinimo sa duha ka tawo nga ana sa gawas, apan hinimo sa Dios og sa maong tao. Sa sinugdan ang tao gihimo diha sa dagway sa Dios. Og kana nagpaila og mas lalom pa kaysa dagway sa Dios nga makita sa gawas. Usa lang kapang tan-aw kaniya makaunahuna kana sa Dios. Sa diyang igsoon mo tan-aw ka og tao mga igsoon, makaunahuna kana dayon sa Dios kay ang tao gibuhat sama sa dagway sa Dios. Muna minahal ko mga kaigsuonan, kung magunahuna ta igsoon nga mutan-aw tag tao, uy, makita nato diha ang Dios ni anang tawhana. Kay ang tao gibuhat sama sa dagway sa Dios. Okay? Now karon, ang Dios ug ang tao magpabilin nga usa unta kanunay. Namunay gingon da igsoon nga ang Dios ug ang tao usa ra na siya kanunay mga igsoon tungod kay gihimo ta sama sa dagway sa Dios. Usa ra gyud unta ta, no? Ang Dios ug ang tao wa ni sila nagbulag. Apan sa nitabo, kung wala lang unta namati kang Satanas ug midawat sa iyang hunahuna nga mao ang pakig-away batok sa Dios, kini nga hunahuna mao ang pakig-away batok sa Dios sa diha nga nadawaton sa tao. Makapahimulag kaniya gikan sa Dios. Ang nakapahimulag gid nato mga igsuon ngadto sa kay kita gibuhat man ta sama sa dagway sa Dios. Usa ra unta ang Dios ug ang tao. Pero sa diha minahal kong mga igsuon nga ang atong unang ginikanan ha, si Adan ug si Eva, ila mang gitugyan ang ilang hunahuna ngadto kang Satanas. Sa pagtugyan nila igsoon sa hunahuna ngadto kang Satanas, miresulta igsoon nga nahibulag ang tao ug ang Dios. Sa ato pa, nahimulag ang tao ug ang Dios. Tungod sa hunahuna sa tao nga mauna ang hunahuna ni Satanas nga gibutang diha sa tao nga hunahuna ug kana nga hunahuna mao ang pakig-away batok sa Dios. Okay? Ato na lagi. Kung ano na to ang pakig-away, ang hunahuna ni Satanas igsoon, pagdepensa sa kaugalingon, pagtuboy sa kaugalingon, paghigugma sa kaugalingon,
Pagpamatuod sa kaugalingon, mao na siya igsoon ang pakig-away sa Dios ug kana ngauna iya kana ni Satanas ug nahimo na dayong duha ang tao ug ang Dios. Okay? Karon duha na sila ug dili na usa. Nahimo naging duha igsoon ug dili na gid usa. Og ingon nga nahimula gikan sa Dios ug anaa diha sa sala, ang Dios sa iyang kaugalingon dili na makaduol sa tao. Gusto sa Dios nga muduol siya ngadto sa tao pero dili na siya makaduol tungod sa sala. Okay? Kay ang tao dili na makaagwanta sa dili tinaptapan nga himaya sa iyang presensya, ang ato nga Dios usa ka kalayo nga nagaot-ot sa sala. Ug mao nga kun ang Dios makigtagbo sa usa ka tawo nga nagabaton sa unodnon nga hunahuna nga alang lamang sa pagtagbaw sa kaugalingon, ang tao maot-ot lamang. Unsa daw mga igsoon? Ang atong Dios usa ka Dios nga kalayo nga nagaot-ot sa sala. Busa kun makigtagbo ang Dios diha sa tao igsoon, di siya kaagwanta sa himaya, di siya makagwanta sa presensya sa Dios, siya maot-ot gayod. Muna mga igsoon nga nahimong siyang duha tungod sa sala. Tungod sa sala igsoon, nahimong duha ang maong Dios ug ang tao. Okay? Karon mga igsoon, ug mao nga kun ang Dios makigtagbo sa usa ka tawo nagbaton og unodnon nga hunahuna nga ala lamang sa pagtagbaw sa kaugalingon, ang tawo maot-ot lamang. Kung makigtagbo ang Dios sa tawo mga igsoon, maot-ot siya tungod kay unodnon nga hunahuna mao ang pagtagbaw sa kaugalingon lamang. No? Kaugalingon lamang ang ginahuna mga igsoon. Mao na siya ang hunahuna ni Satanas. Ang tao nga nasa sala dili makaatubang sa Dios nga magpabilin nga buhi. Ang tao nga anaa sa sala di gid siya makaatubang sa Dios nga mabuhi kundi mamatay gayud siya. Kini gipakita diha sa pinadayag 6:13 ngadto sa 17. Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 13 ngadto ni siya igsoon sa 17. Ang dako nga adlaw sa diha nga ang mga langit maabli sama sa linukot nga basahon sa diha nga kini sa dungan pagalukoton ug ang naong sa Dios makita sa tanan nga mga daotan sa kalibutan gilayon ang mga hari sa kalibutan ug ang mga dagkong tao, ang mga taong adunahan ug ang general ug ang mga kasgan ug matag ulipon ug matag taong gawas nagtago sa ilang mga kaugalingon diha sa mga langob ug sa mga dagkong bato sa kabukiran ug miingon sa mga kabukiran ug sa mga bato, tumpagi kami ug tagui kami gikan sa naong niya nga nagalingkod sa trono o gikan sa kapungot sa kordero, kay ang dako nga adlaw sa iyang kapungot niabot na. Og kinsa man ang arang makatindog ang tao nga anaa diha sa sala, ang tao nga anaa diha sa hunahunang unodnon og nagsalig sa kaugalingon, makigtagbo sa Dios, mas mupili pa nga tumpagan og sa bukid kay siya masidlakan sa dili tinaptapan nga himaya sa Dios. Pilion pa niya igsuon ang magpatumpag sa bukid kaysa mutan-aw siya sa Dios. Tungod kay naa niya ang sala ug siya maot-ot lamang. Okay? Busa, aron makabot sa Dios ang tao ug mahiusa kaniya pag-usab, nangita siya pamaagi ang Dios mga igsoon. Makabot niya, makuha niya pagbalik ang tao nga nahagbong og sala. Unsa ang gihimo? Aron ang Dios mapadayag pag-usab gadto sa tao, o nga ang tao mahibalik ngadto sa dapit nga alang niining gibuhat siya sa Dios, si Jesus naghatag sa iyang kaugalingon. Ang gisulbad niya igsoon, si Jesus naghatag sa iyang kaugalingon ni sulbad. Og ang Dios nagpakita diha kaniya uban sa iyang himaya ang gitinaptapan pag-ayo sa tawhanon nga unodnon, aron ang tao, ang makasasala nga tao, makatan-aw ngadto kaniya og mabuhi. Muni igsoon karon, ang Dios mga igsoon gipakita diha sa unodnon, gitaptapan diha kang Kristo mga igsoon. Aron ang tao mutan-aw diha kang Kristo, dili na siya matay, kundi siya mabuhi na tungod kay unod si Kristo sama nato unod. Muni siya mga igsoon nga kita makakita na diha
sa Dios pinaagi diha kang Kristo. Diha kang Kristo ang tao makatagbo sa Dios ug mabuhi. Ang Dios mga igsoon nangitag pamaagi. Pinaagi sa iyang anak nga mao si Ginoong Hesus. O pinaagi sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus aron ang tao matagbo ang Dios ug ang tao diha kang Kristo. Tungod kay diha kang Kristo ang himaya sa Dios gitaptapan pag-ayo. Gipakaubsan pag-ayo aron ang makasala nga tao dili maut-ot. Muna nga ang Dios ug ang tao mga kaigsuonan gihalupan pag-ayo sa unod ni Kristo aron ang tao makatan-aw diha sa Dios pinaagi diha sa unod ni Kristo dili siya maut-ot kun dili siya mabuhi. Mao ni siya ang maayong balita. Ang tanan sa Dios anaa diha kang Kristo. Ang tanan sa Dios anaa diha kang Kristo ang tanan. Kay diha kaniya nagpuyo ang kinatibuk-an sa pagka-Dios. No? Kinatibuk-an nga pagka-Dios mga igsoon nagpuyo diha kang Kristo. Busa natagbo na karon ang tao ug ang Dios diha kang Kristo kay nagpuyo ang tibuok nga pagka-Dios diha kang Kristo. Sa diha nga si Kristo niani aron sa pagdala pag-usab sa tao ngadto sa Dios, iyang gitaptapan ang iyang masulaw ug maut-uton nga himaya aron nga ang katawan makatan-aw ngadto sa Dios ingon sa iyang pagkasiya sa tanan niyang himaya. Diha kang Kristo Hesus ug mabuhi. Sa ato pa kun motan-aw ta diha ni Ginoong Hesus mga igsoon, makita nato diha ang Dios. Diha kang Kristo og dili na maut-ot ang makasala kun dili siya mabuhi na. So kwahi niini kung si Kristo ang tao sa iyang kaugalingon lamang walay tao nga makakita sa Dios nga mabuhi. Kung wala si Ginoong Hesus mga igsoon, mutan-aw siya sa Dios, di siya mabuhi kun dili mamatay ang maong tao. Diha kang Kristo sa walay pagsalig sa kaugalingon walay tao nga makakita sa Dios nga dili mabuhi. Muna mga igsoon nga kun magsalig sa kaugalingon lamang di gyud mabuhi ang tao, mamatay gayud siya. Apan diha kang Kristo siya mabuhi. Diha kang Kristo walay pagsalig sa kaugalingon walay tao nga makita sa Dios kay dili pa mabuhi. Diha kang Kristo ang pagkakita sa Dios mao ang pagkabuhi. Makita nato ang Dios mga igsoon diha kang Kristo ug sa diha nga makita nato kita mabuhi diha kang Kristo. Kay diha kaniya mao ang kinabuhi ug ang kinabuhi mao ang kahayag sa katawan. Kay diha kang Kristo mga igsoon kaniingon diha sa balaang kasulatan sa Juan 14 bersikulo 6, ako ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Munay gingon ni Ginoong Hesus mga igsoon, di kita makadirekta adto sa Dios amahan. Tungod kay ngano man mamatay man ta, tungod kay kita unsa man makasasala nga tao. Busa iyang gipadala ang iyang anak nga mao si Ginoong Hesus, unod sama nato unod, nahimugso sa tao, nahimugso sa tao, sama nato nahimugso sa tao. Mao ni siya mga igsoon nga kita makatagbo na sa Dios pinaagi diha kang Kristo. Og sa dihang mutan-aw ta igsoon diha kang Kristo, makita nato ang Dios diha kang Kristo og kita dili maut-ot kun dili kita unsa mabuhi na kita. Amin mga kaigsuonan, ay mao ni ang kamatuoran. Busa ang Dios ug ang tao tungod sa pakig-away nakabulag. Nahimulag lang gyud ang tao ug ang Dios mga igsoon. Pinaagi sa paghatag sa hunahuna sa tao ngadto kang Satanas ug kana mao ang panagkabulag. Apan si Kristo nagpataliwala ug diha kaniya ang tao ug ang Dios natagbo. Si Kristo igsoon gitawag na siya og mediator or tigpataliwala aron matagbo ang tao ug ang Dios. Natagbo siya igsoon pinaagi diha kang Kristo. Og sa diha nga ang Dios ug ang tao natagbo diha kang Kristo gilayon kining duha nahimo nga usa. Kining tao ug ang Dios mga igsoon
sa dihang nahibulag kini siya tungod sa pakig-away nga ang atong hunahuna na ni Satanas kanang duha igsoon nahimulag apan diha kang Kristo kining duha nahimo ng usa. Okay? Nahimo ng usa. Diha kang Kristo. Aron nga diha kang Kristo ang Dios ug ang tao mahimo nga usa tungod niini si Kristo mao ang naghiusa tali sa Dios ug sa tao. Ang naghiusa igsoon tali sa tao ug sa Dios mao lamang si Kristo. Si Kristo lamang mga igsoon ang nagpahiuli sa tao ug sa Dios aron ang duha nahimo ng usa pinaagi diha ni Ginoong Hesus. Nagahiusa nagahimo nga usa. Nagahiusa igsoon nagahimo nga usa. Siya mao ang naghiusa sa usa o ang Ginoong Hesus naghatag sa iyang kaugalingon ug diha sa iyang kaugalingon naglaglag o nagpatay sa pakig-away aron nga diha sa iyang kaugalingon kining duha Dios ug ang tao nahimong usa nga bag-ong tao niini nahimo ang kalinaw. Pinaagi sa iyang kaugalingon igsuon nalaglag ang unod nun ug natagbo ug nahimo ng usa ang Dios ug ang tao pinaagi sa kaugalingon ni Ginoong Hesus. Karon aniya nakita sa laing duha diha sa bersikulo 18. Aron iyang mapasiguli ang duha Hudiyo ug Hentil ngadto sa Dios diha sa usa ka lawas apan unsa nga lawas kini diin siya si Kristo nagpasiguli niing duha ngadto sa Dios. Iyang kaugalingon mao gayod iyang kaugalingon diin panaghiusa nahimo nga nagpatay sa pakig-away pinaagi niini og niani og nagsangyaw sa kalinaw nga na kaninyo nga anaa sa halayo sa mga Hentil ug ngadto kanila nga nasa duol nga mao ang mga Hudiyo. Kay ang layo sa Dios mao man ang Hentil, ang duol sa Dios mao man ang mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo anaa sa duol. Nganong nahimo mang anaa sa duol ang mga Hudiyo? Duol man sila sa Dios. Tungod og alang sa ilang amahan. Ingon diha sa ilang kaugalingon. Sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong ang mga Hudiyo nahimulag gikan sa Dios. Unsa lay nakapahimulag nila ngadto sa Dios? Ang self-righteousness. Kaugalingon nga pagkamatarong mga igsoon mao kana ang nakapahimulag sa mga Hudiyo ngadto sa Dios. Okay? Og ang ilang pagkahimulag ingon kahalayo sa mga Hentil, parihas ra ang ilang pagkahimulag ngadto sa Dios og sa mga Hentil. Apan ang Dios naghimo og mga saad ngadto sa ilang mga amahan og sila gihigugma tungod og alang sa ilang mga amahan og sila adunay bintaha kay ngadto kanila gitugyan ang pagkasinagop og ang himaya og ang mga kasabutan og ang pagkahatag sa balaod. Sa ato pa igsuon, ang mga diyon adunay bintaha kay gitugyan kanila ang pagkasinagop. Okay? Ang pagkasinagop tungod na siya sa unsaman og ang paghatag sa balaod ug ang pag-alagad sa Dios ug ang mga saad niini nga bahin ug niini nga hinungdan sila anaa sa haduol ug siya nagasangyaw sa kalinaw ngadto kanila nga anaa sa duol ug sila nagkinahanglan nga magsangyawan sa kalinaw. Ang anaa sa duol gisangyawan ni Kristo sa kalinaw ug anaa sa layo gisangyawan gyapon niya sa kalinaw. Busa pinaagi kaniya kita duha adunay agianan pinaagi sa usa ka espiritu ngadto sa amahan. Karon atong sundon. Atong sundan ang giingon nga ang pakig-away gilaglag diha sa kaugalingon. Nga nagalaglag sa pakig-away diha sa iyang unod, nga nagapatay sa pakig-away diha sa iyang kaugalingon. Diha sa iyang kaugalingon nagdala sa duha. Nga niini nahimo ang kalinaw. Kini nga tanan diha sa iyang kaugalingon walay tawo nga makatagamtam sa kayuhan niini gawas diha kaniya. Walay kaayuhan gid atong makuha igsoon kung kita mugawas diha kang Ginoong Hesus. Kung ang tao igsoon wala musalig o wala nagsalig kang Kristo mga igsoon nagsalig sa iyang kaugalingon walay kalinaw nga maangkon. Kung aduna man diha sa mga namati o nagatan-aw karon nga alang kaniya diha kaniya kun aduna man diha sa mga namati o nagatan-aw karon alang kaniya kini sa likwaot.
og lisod dawaton og muingon dili ko makakita ni ana ug mulantaw ngadto sa unahan nga daw kini nga kaayuhan makuha gikan sa gawas. Ako muingon ngadto kaniya dili mo gayod makuha kana sa ingon ana nga pagi kana dili mo mapagi aron mahimo kini. Diha lamang kaniya nga kini mahimo dili sa gawas niya, diha kaniya lamang kini magatagamtaman dili sa gawas niya, tugyan ngadto kaniya magpasakop kaniya ipaubos ang kaulingon diha kaniya. Buti pa sa butigson dili nato makuha ni pinagi sa atong kaugalingon, kundi makuha nato diha kang Kristo kung atong itugyan ang atong kaugalingon diha kang Ginoong Hesus. Atong ipaubos ang atong kaugalingon diha kang Kristo. Ug dihayon mga igsoon, si Kristo mao ang magalihok diri sa atong mga hunahuna ug sa atong mga kasing-kasing. Karon igsoon, diha mao ang pamahayag nga nagahulagway sa duha ka kapitulo, kana mao ang pamahayag niini nga gilisgutan atong basahon ang ikapitulo. Sa daghan nga kalainlaing mga paagi ang Dios misulti kaniadto sa karaang panahon. Ngadto sa atong mga ginikanan pinaagi sa mga propeta, apan niining kaulahiang mga adlaw siya misulti kanato pinaagi sa anak nga iyang gitudlo nga manunod sa tanan nga mga butang pinaagi kang kinsa usab gibuhat niya ang kalibutan, kini siya ingon nga panginaw sa himaya sa Dios ug tukma nga hulad sa iyang kinaiya. Mao ang nagsapnay sa kalibutan pinaagi sa gamhanang gipamulong niya. Sa unang panahon igsoon, sa wala pa si Ginoong Hesus nagpakatawo niini nga kalibutan, diya sa mga propeta niya ginasulti. Apan sa karon mga igsoon, nagasulti na diha sa iyang anak nga mao si Ginoong Hesus sa ato nga kapanahonan karon. Diha kang Kristo. Og ingon sa aliman German nga nagpagkasulti, nagagunit sa tanang butang pinaagi sa iyang gamhanan nga pulong. Kana nagahatag og mas pinalom nga buot ipasabot niini. Dili lang kay ang gamhanan nga gipamulong niya apan siya nagsapnay sa tanang mabutang. Nagagunit kanila. Pinaagi sa iyang gamhanang pulong og muhunong kita sa pagkadiyot niya anang mao nga pamahayag. Pila ka mga butang ang gisapnay pinaagi sa iyang pulong. Pila ka igsoon ka mga butang ang gisapnay sa pulong ni Ginoong Hesus. Tanan nga butang, tanan gid igsoon nga butang. Ang kalibutan, oo. Ang adlaw, oo. Ang tanan nga bituon sa kalangitan, oo. Ang pulong nga nagabuhat kanila nagasapnay pa gihapon ha kanila, oo. Mahimo kaha nga apil kita niining tanang butang? Sigurado gayon. Gunitan bakha ka niya pinaagi sa iyang gamhanang mga pulong? Mao lamang kana ang paagi diin siya magagunit sa bisan unsa nga butang. Aduna ba'y panahon sa imong kinabuhi nga ikaw wala mahimutang sa diha nga ikaw nibangon sa buntag? Dungan sa pagsubang sa adlaw? Wala ba ka mahimutang dana igsoon? Tanaw na to. Sa kahadlok nga ang adlaw mahulog sa nahimutangan niini sa dili pa moabot ang kaudtuhon o sa dili pa moabusalop ang adlaw? Wala ba ka igsoon na katagamtam sa pagmata nimo sa buntag sa sayo? Nakita nimo ang adlaw nganong di magini siya mahulog? O baka sa udto pa mahulog na? Wala gayod. Aduna ba'y panahon nga ikaw wala mahimutang sa diha nga ikaw nibangon dungan sa pagsubang sa adlaw? Sa kadlok nga ikaw sa imong kaugalingon, ingon nga Kristohanon, maligya sa dili pa mosalop ang adlaw? Wala ba sad ikaw pamalandong mga igsoon nga sa diha nga ikaw karon nibangon sa buntag sa sayo sama sa pagsubang sa adlaw ug ikaw wa sad ka matingala nga basin usab ikaw mahulog o mahagbong? Ikaw na ibalong nga kanunay. Ngano mas dili ka pamahimutang sa diha nga ikaw magaunahuna nga maligyas mapukan sa imong pagkakristohanon? Kaysa magunahuna basin ang adlaw mutipas gikan sa iyang nahimutangan sa di pa mosalop. Mahulog gikan sa iyang dapit, tungod kay walay usa nga nakaunahuna sa ingon ni ana ka makalibog nga pangutana. May tungod kung ngano nga ang adlaw dili man mahulog kana kanunay ana diha sa og magapabilin diha. Nganong adlaw mga igsoon wala man mahulog lagi. Wala man matagak ang maong adlaw. Ngano ka mga igsoon? Tanaw na to.
Apan makaturunganon kayo sa usa ka Kristohanon nga mangutana, ngano nga ang adlaw dili man motipa sa iyang nahimutangan, ug tubag mao ang gamhanang pulong ni Hesukristo nagagunit sa adlaw ug maoy hinungdan nga nagpabilin kini sa iyang dapit. Ngano ang adlaw wala matagak? Tungod kana igsuon sa pulong ni Kristo. Tungod sa pulong ni Kristo wala mahagbong ang adlaw ug wala matagak ang adlaw. Nagpabilin sa iya nga dapit. Ug kanang susama nga gahom mao ang paggunit sa nagatuo diha kang Hesus. Ug kana igsoon nga gahom mao pud na ang mugunit sa mga Kristohanon nga nagatuo diha kang Ginoong Hesus. Kanang susama nga pulong mao magagunit sa nagatuo diha kang Hesus. Ug ang nagatuo diha kang Hesus magadahom nga kini mahimo. Ingon gayud kasiguro sa paggunit niini sa adlaw o sa bulan. Kung kita igsuon mutuo lamang sa pulong ni Kristo mga igsuon, kung giunsa niya paggunit ang adlaw ug ang bulan nga di matagak, mauman usab kana kita iyang pagagunitan ug dili kayod kita mahulog sama sa adlaw ug sa bulan. Kanang susama nga gamhanang pulong mao ang magagunit sa Kristohanon diha sa pagkakristohanon sa magayod kaayo paggunit niini sa adlaw diha sa iyang dapit. Ang Kristohanon nagabutang sa iyang pagsalig ni ana nga pulong nga mao ang mugunit kaniya sama sa iyang pagbutang sa iyang pagsalig ni ana nga pulong nga magagunit sa adlaw. Makakaplag kana nga pulong magagunit kaniya sama sa paggunit niini sa adlaw. Igsoon, hinumduman nato nga mugunit nato ang pulong ni Kristo aron di ta tumba, aron dili ta mahulog sa sala. Gunitan ta niya pinaagi siyang pulong kun kita musalig lamang sa pulong ni Kristo. Kun kini nay sulat mao ang imong unahuna ug ugma buntag, pagbangon nimo ikaw maganahuna nga ang Dios mao ang nagagunit sa adlaw, dili ka na maglibog pa niini. Di na ka malibog pa niini igsoon. Ikaw magadahom kaniya nga magahimo ni ana og dili na makabalaka nga ang adlaw mutipas gikan sa nimong nahimutangan, dili na. Ikaw magapadayon sa imong buhat og imong unahuna ana sa imong buhat sa trabaho. Ang imong unahunaon na lang igsuon kung unsay imong trabaho og kana mao imong trabahoon ang imong gibuhat. Og isalig ngadto sa Dios ang paggunit sa adlaw. Og maoy tag-iya niini usab ugma sa buntag sa dihang ikaw mubangon dungan sa pagsubang sa adlaw, laumi nga ang susamang gamhanang pulong mugunit kanimo. Ang gamhanang pulong igsuon mugunit kanimo sama sa paggunit niini sa adlaw. Isalig kini bahin ngadto usab sa Dios og padayon ngadto sa imong trabaho uban ang tibuok mo nga kusog. Padayon sa imong trabaho sa tibuok mong kusog og ibutang ang imong unahuna ngadto sa imong trabaho. Ayaw na pagunahuna igsuon nga ikaw mahulog og ikaw mahagbong, kundili kana siya trabaho sa Dios pinaagi sa imong pagsalig niya, pinaagi sa iyang mga pulong. Tuguti nga ang Dios maoy mangamot sa mabutang, siya maoy tag-iya sa ibubo. Ang imo nga hunahuna ngadto ni anang iyang gihatag kanimo aron trabahoon. But igsuon, salig na lang sa Dios kay siya ang magtrabaho alang kanimo ug alang kanako aron nga kitang mga tao di na mabalaka kung mahulog ba o dili tungod kay kana trabaho sa Dios. Di na atong trabaho. Maniging nga God work for you. Ang Dios mao'y magatrabaho alang nimo. Managiingon dia kung unsay gipatrabaho sa Dios muri atong trabahon, dili na to trabahon ang iya sa Dios. Og niana alagari ang Dios, og niana mga igsuon alagari ang Dios. Nialagad ka sa Dios tungod kay ikaw nisalig sa iyang mga pulong. Nialagad ka sa Dios tungod kay nasalig lang ka sa iyang mga pulong, sa gahom sa pulong ni Ginoong Hesus. Uban sa tibok mong unahuna, alagari siya. Sa tibok mong unahuna, dili nato mapunggan ang atong kaugalingon nga dili mahulog.
Di gid nato mapunggan atong kaugalingon dili mahulog. Dili nato magunitan ang atong kaugalingon ug siya wala maghatag nato niya nga trabaho. Wala ang Dios naghatag nato niya nga trabaho nga dili nato mapunggan ang atong kaugalingon nga di ta mahulog. Kay nag-ingon, sa pagtan-aw pa lang nimo igsuon sa imong isig ka tawo makasala ka na. Sa pulong, sa buhat, sa unahuna, makasala na igsuon. Busa, di gid nato mapunggan atong kaugalingon nga di ta mahulog. Pero kana igsuon dili na atong trabaho. Trabaho na sa Dios alang kanato. Busa, ang atong himuon mao ramang ang pagsalig nato diha sa pulong ni Ginoong Hesus. Isalig nato atong kaugalingon aron dili na ta mabalaka nga kita mahagbong o kita mahulog o kita maligyas. Isalig lang nato tanan diha kay kana di na atong trabaho na sa Dios alang kanato. Kini wala magsukway sa teksto nga nag-ingon, siya naganahuna nga maayo niya ang pagkabarog kinahanglan magbantay basin siya mahulog. Tungod kay niini nga paagi ang tawo nagsalig ngadto sa Dios sa paggunit kaniya. Muna gingon nga pagbantay nga di ka mahulog. Di gid na siya mahulog igsoon kay siya nagasalig lamang sa pulong sa Dios. Nagsalig lamang siya sa pagpulong Dios. Og ang pulong sa Dios baoy nagagunit kaniya og di gid siya maligyas og di pud siya mabalaka tungod kay ang Dios maoy iyang gisaligan. Og wala magsalig sa iyang kaugalingon nga paningkamot. Mo na igsoon pero magsalig ganita sa tong kaugalingong paningkamot igsoon na nato ang kabalaka, na nato ang kaygwaos atong kinabuhi, kay basin niya makasala ko, basin niya og maligyas ko, basin niya madakinyas ko. Nining madanlog nga kalibutan. Apan ang tao igsuon nga nag-ingon bantay nga dili ka mahulog og kana igsuon di gid siya mahulog tungod kay ang pulong sa Dios mo iyang gisaligan. Wala siya magsalig sa iyang kaugalingon nga paningkamot og siya nagsalig lamang sa pulong sa Dios. Og siya sa padayunon ginabutang diha sa iyang hunahuna nga ang Dios maoy magagunit kaniya og nga siya kinahanglan pagagunitan dili pagahambog sa iyang abilidad sa pagkabarog. Igsuon wa siya manghambog sa iyang kaugalingon kundi ang nigunit lamang mao ang Dios diha sa tao. Kon ako pagpasanon sa padlong dinhi niining kabion, walay umoy og duha tulo ka mga kaigsuonan ang mitindog. Og mapatindog kanako dili ba sa likuot kaayo alang kanako nga moingon, tan-awa makatindog ako. Ako wala magatindog, ako dili magatindog sa takna nga ilah ko nga mabuhian o ako matumba. Muna igsoon nga si kuot gid sa tao, igsoon nga siya gibangon sa tao, unya siya natumba niya mingon di siya nakabarog siya nga siya ra, si kuot kayo. Muna igsoon nga si kuot alang sa tao. Mauman usab sa Kristohanon. Ang pulong sa Dios dagaingon mahitungod sa Kristohanon sa atubangan sa iyang agalon siya anna mubarog umapukan. Og siya maparbarugon kay ang agalon makahimo man sa pagtindog kaniya, Roma 14:4. Og ang tao nga ginagunitan sa Dios, nga nagasalig sa Dios, nga maoy mugunit kaniya, og nasayod nga ang Dios lamang ang nagapatindog kaniya. Imposible kaayo alang sa maong tao ang pag-ingon ako nagatindog karon sa kaugalingon kong kusog og tungod niini wala nay peligro nga matumba ako. Aduna ba'y angayan kahadlukan sa usa ka tawo samtang ang Dios mao'y nagagunit kaniya? Wala gayod. Sa dihang siya mugawas gikan sa kamot sa Dios og magsugod pagsulay pagbarog sa iyang kaugalingon nga gilayon manghinambog nga siya makabarog diha sa iya gilayon nga dili lamang kay adunay peligro apan sa pagbuhat niini siya rapod ang natumba sa iyang kaugalingon. Siya nagkuha sa iyang kaugalingon gikan sa kamot sa Dios ug siya matumba gayod. Karon, padayon diha sa Hebreanon kapitulo 1. Sa nahimo na niya ang pagpanaglinis sa mga sala sa katawhan, siya milingkod sa tuo sa halangdon sa kaytas-an. Kanus aman siya milingkod sa tuong kamot sa Dios. Unsa kadugay na, dugay ra sa dihang siya nibangon gikan sa mga patay og miadto sa langit, mga napulo og siyam kagatos katuig na ang nilabay. Apan bantay,
Iya una nga ginluan o gilinisan ang atong mga sala sa wala pa siya milingkod didto. Mga sala sa wala pa siya milingkod didto. Sa nahimo na niya pinaagi sa iyang kaugalingon ang paghinlo sa atong mga sala milingkod. Wala ka ba nalipay niini? Nalipay ka ba nga sa ingon ni ana nga kadugay siya nahinlo na sa imong mga sala? Diha kaniya kini nahimo, diha kaniya kita makaplag nini, pasalamatan ta siya, kini mao gayod, mao kini ang ginasulti sa pulong. Igsuon sa wala pa si Kristo niadtog langit, ginluan na ang atong sala. Imong sala ginluan na ni Ginoong Hesus. Ug ang akong sala ginluan na ni Ginoong Hesus. Dili baka malipay niini igsuon? Dapat ato siyang pasalamatan tungod kay siya naghinlo sa atong sala. Salamat sa Dios. Sanglit nahimo naman siyang labaw pa sa mga manlunda, maingon nga ang ngalan nga nadawat niya, ingon nga panlundon, labaw pa man usab sa langdon pakay sa ila. Kay kinsa bang manlunda ang gikasultihan sa Dios? Ikaw akong anak karong adlaw. Ako nahimo nga imong amahan. Ug usab kaniya ako mahimong amahan, ug kanako siya mahimong anak. Ug usab inigdala niya sa panganay dinhi sa kalibutan. Siya miingon, ipasimba siya sa tanan nga mga manlunda sa Dios. Og mahitungod sa mga manulunda siya nagaingon, ang iyang manulunda gihimo niya nga mga hangin. Og ang iyang mga sulugon gihimo niya nga mga dilaab sa kalayo. Apan mahitungod sa anak siya miingon, ang imong trono o Dios hangtod sa kahangturan. Unsa man ang iyang ngalan? Unsa man ang tawag sa amahan kaniya? Dios. Ang tawag sa amahan kaniya Dios. Ang imong trono o Dios, mao kana ang iyang ngalan. Ang ngalan niya sa amahan, ang ngalan sa amahan, mao ang Dios. Giun sa man niya pagpakakuha niini. Ikaupat nga bersikulo moingon nga siya nakabaton og mas halangdon nga ngalan nga iyang napanunod kay kanila mga manulunda. Ikaw ug ako adunay ngalan nga atong nabatnan. Ingon nga napanunod. Mahimo kini nga adunay 4 o 5 ka mga ngalan, apan kita adunay usa lamang kangalan nga ato nabatnan, ingon na panunod og kana mao ang ngalan sa atong amahan. Og kana nga ngalan sa atong nga nabatnan diha nga kita nabuhi. Og tungod kay kita buhi, tungod sa dakong kamatuoran nga kita buhi, kita aduna niya ana nga ngalan, kita sa kinaiyahan ato ang Ginoong Hesus pinaagi sa pagpanunod nakabaton niini nga ngalan sa Dios. Tungod sa panunod igsoon, nakabaton si Kristo sa ngalan sa Dios. Gilayon, kana nga ngalan nahimong iya tungod kay siya buhi. O kana nga ngalan igsoon nga Dios, na iya tungod kay siya buhi. Kini sa kinaiyahan iya. Unsa nga kinaiyahan nga anaa sa iya? Kun mao, ang kinaiyahan gayod sa Dios. Ang kinaiya sa Dios naa ni Kristo mga igsoon, naa ni Ginoong Hesus. Og Dios mao ang iyang ngalan, og Dios mao ang iyang ngalan. Tungod kay mauman gayod kana siya. Siya dili basta lamang og gilayan, ginganlan og ingon ni ana aron mahimo siyang ingon ni ana apan siya mao kana og gitawag ang Dios tungod kay siya Dios. Ang iyang ngalan igsuon Dios. Usa ngalan sa amahan? Dios. Tungod kay nganuman kay kana mao siya og kana siya mao. Ang sitro sa pagkamatarong mao ang sitro sa imong gingarian. Gigugma mo ang pagkamatarong, gidumtan mo ang pagkadautan tungod ni ana. Gidihugan ikaw sa Dios nga imong Dios sa lana sa kalipay, labaw pa kanila nga imong sagabay. Ang amahan sa gihapon nagasulti. Ang amahan igsuon nagasulti. Og ikaw Ginoo sa sinugdan mao ang nagpahimutang sa patukuranan sa kalibutan. Og ikaw ang kalangitan mao ang buhat sa imong mga kamot. Sila manghanaw apan ikaw magapabilin. Silang tanan madaan sama sa bisti ug sama sa kupo sila imong pagalukoton ug sila mag-usab apan ikaw mao sa gihapon. Igsoon si Ginoong Hesus sulti sa iyang amahan, mao ra gyud gihapon si Ginoong Hesus way kausaban ang iyang kinaiya. Kay ang kinaiya sa iyang amahan anaa ni Ginoong Hesus ug ang kinaiya ni Kristo maanaw usab diri kanato. Muna gingon way kausaban ang kinaiya sa Dios mga igsoon. Muna siya nga way pagkausab ang kinaiya. Karon, walay pagkausab diha kaniya. Diha kang Kristo igsoon way pagkausab, diha sa Dios mga igsoon way pagkausab ang iyang kinaiya.
bantay ang kadugtungan niini nga mga pulong. Sila mga hanaw, ikaw magapabilin. Sila mga usab, apan ikaw mao sa gihapon. Sa dihang kini sila mga hanaw og dili na makita, siya dili gayod. Ikaw magapabilin sa dihang kini sila pagalukuton o mga usab, walay pagkausab diha kaniya ikaw mao sa gihapon. Og walay pagkatapos ang imong katuigan, apan kinsa bang manulunda ang iyang giingnan lumingkod ka sa akong tuo, hangtod nga imong kaaway mahimo ko nga nang tumbanan sa imong matiil. Dili pa ba silang tanan espiritu man lamang nga sulugoon nga gipadala aron sa pag-alagad alang kanila nga maoy magapanunod sa kaluwasan? Busa, kinahanglan nga diay nga himuon ta ang labi pa ka mainiton nga pagtagad sa mga butang nga atong nadungog. Basi unya hinuon ipang-anod kita gikan niini, kay kun malig-on man gani ang pulong nga gipahayag sa mga manunda og nahiagom sa matarong balos ang tanang pagsupak batok niini, unsao man nato sa pagpakaikyas kun dili kita manumbaling sa maong dakong kaluwasan. Kini sa sinugdan gipamulong sa Ginoo, ug unya gipahimuntuod kanato pinaagi kanila nga mga nakadungog kaniya, og ang Dios usab nagasaksi niini sa mga ilahanan og mga katingalahan og sa nagkalanglaing mga milagro, og pinaagi sa gasa sa Espiritu Santo nga nahimunluan sumala sa iyang kaugalingong kabubuton. Aniya diha ang kalainan tali ni Kristo og sa mga manlunda. Og niana nga kalainan, asa man si Kristo din asa ang Dios uban ang manulunda nga nagasimba kaniya. Og kun ang pulong sa manulunda malig-on og nakadawat sa makiangayon balos, ang mga wala magtagad diini unsaon man nato sa pagikyas kon kita dili manumbaling sa pulong. Niya nga mas labaw pa kaysa mga manulunda. Unsaon man nato pagpakaikyas kon dili kita manumbaling sa pulong sa Dios nga siya iyang kaugalingon mao ang nagsulti. Karon tan-awon ta ang laing na usab nga kalainan sa Hebreanon kapitulo 2 bersikulo 5. Kay ang umalabot nga kalibutan nga atong gisgutan wala sa Dios ipalalom diha sa kabuton sa mga manlunda. Adunay duha ka mga kalibutan nga atong gisgutan kagabi. Ang Dios nag-ingon, ako nakabaton og panagkaaway tali sa tao og kang Satanas. Og kana naghatag sa tao og higayunan pagpili asa nga kalibutan ato nga gipili. Ang umalabot nga kalibutan wala ipalalom sa Dios sa pagbulutan sa mga manlunda. Kana nga kalibutan mao kana ang ibutang ang buot ipasabot. Ang umalabot nga kalibutan nga atong gipili wala ipahimutang sa Dios ilalom sa pagbulutan sa mga manlunda. Apan sa usa ka bahin dihay nagpamatuod nga nag-ingon, unsa ba di ay ang tao nga ikaw nagaunahuna man kaniya og ang anak sa tao nga ikaw nagaduaw man kaniya? Unsa day bili sa tao igsonda? Nga nahagbong man og sala. Nya grabe man ka importante kaayo sa Dios ang tao nga nahagbog sala. Tanan na to. Karon unsa man ang tuyo, unsa may kibug-aton sa pagbutang sa pulong, apan diha siya wala magpailalom niini nga pagbulutan sa mga manlunda. Apan siya nag-ingon, mahitungod sa tao mao ni mauna. Nagsugyot ba kana nga siya nagpailalom ni ana sa pagbulutan sa tao? Unsa man ang imong una? Tan-awa kini pag-usab. Kay ang umalabot nga kalibutan nga atong ginahisgutan wala niya ipailalom sa pagbulutan sa manlunda. Apan unsa nga pagkasulti, apan usa kini ka pagsumpay nga pulong nagasumpay sa duha ka bahin sa usa ka pamahayag. Apan pinasahi kaayo ang paggamit sa pulong. Apan dinhi usa ka nagasumpay sa duha ka pamahayag, apan nagalain sa buot ipasabot sa usa ka pamahayag gikan sa usa ka pamahayag. Kini mao ang pulong nga nagsumpay og nagalain, kini gitawag og conjunction. English nga termino nga niini nagalain sa mga buot ipasabot sa matag pamahayag. Okay? Daghan nga mga tawo miingon, ako nagatuo sa balaang kasulatan. Daghan kay na mga igsoon nga nagaingon nga ako nagatuo sa balaang kasulatan. Apan oo, ako nagatuo nga ang Ginoo nagapasaylo sa mga sala. Apan oo, ako nagasugid sa akong mga sala. Apan nagabulag kanila gikan sa matagbutang nga ilang gisulti. Daghang kay mga tao igsoon pero apan di ay kana igsoon nagbulag na sa alang sa ilang panagpagsulti. Kini nagpakita lamang nga sila wala nagtuo sa unsa man ang ilang ginasulti. Unsa man ang duha ka butang nga gilainan nga apan, ang usa mao ang mga manulunda ug ang usa mao ang tao. Munay tawag apan igsoon duha.
ang manulunda ug ang tao. Siya wala magpailalom sa umalabot nga kalibutan ngadto sa pagbulutan sa manulunda, apan siya nagpailalom niini sa pagbulutan sa usa ka kana nga usa nga tao. Ato nga tun-an kini alang nining bulahan kamatuoran. Atong tun-an igsoon alang bulahan ang padayunon igsoon. Dagre. Apan sa usa ka bahin day nagpamatuod nga nagaingon, unsa man di ay ang tao. Nga ikaw nagaunahuna man kaniya ug ang anak sa tao, nga ikaw nagaduaw man kaniya. Gibuhat mo siya nga ubos sa jutay sa manlunda, giprungpurungan mo siya sa himaya ug dungog ug gipahiluna mo siya ibabaw sa mga binuhat sa imong makamot. Imong gipasakop ang tanang butang ilalom sa iyang tiil, tungod niana siya nagbutang sa tanan ilalom kaniya, wala siya gibilin nga wala mailalom kaniya. Apan karon wala pa nato makita nga nailalom kaniya ang tanang butang, apan ato nga nakita si Hesus. Asa nato nakita si Hesus? Asa to nakita? Ato nakita si Hesus nga gibuhat nga ubos og jutay sa mga manulunda. Asa nato nakita si Hesus? Nakita nato si Hesus, siya ubos og jutay lamang sa manulunda. Anya na usab ang kalainan tali ni Kristo og sa mga manulunda. Sa lain nga kalainan ato nakita nga si Hesus labaw sa mga manulunda. Ato pang nabasa mga igsoon sa Biblia nga si Kristo labaw sa manulunda. Karon ato na pong nabasa sa Biblia nga si Kristo ubos sa manulunda. Dini nato nakita nga siya ubos kay sa manlunda. Ngano ubos man siya sa manlunda? Tungod kay ang tao gibuhat ubos kay sa manlunda. Muni siya ang resulta igsoon. Kay ang tao mga igsoon gibuhat sa Dios ubos sa manlunda, si Kristo pod gibuhat pod ubos pod gyapon sa manlunda kay siya usaman ka tao. Okay? Og pinaagi sala ni ubos pagdugang. Og pinaagi pagisala igsoon miubos pagid og dugang ang tao sa manlunda. Karon atong nakita nga si Hesus gibuhat ubos og jutay sa mga manlunda alang sa pag-antos sa kamatayon. Ubos pagid og jutay sa manlunda alang sa kamatayon. Gipurong-purungan sa himaya og dungog aron nga siya pinaagi sa grasya sa Dios makatilaw og kamatayon alang sa matag tawo. Atong nakita si Hesus sa dapit diin nahimutang ang tawo sukad siya nakasala og nahimo nga may kamatayon. Ingon kasiguro sama nga kini tinuod nga si Hesus ato kaniadto diin nahimutang ang Dios mao man usab kasiguro nga siya miadto diin nahimutang ang tawo. Adunay lain pangunahuna nga gusto nato nga magpahiluna sa insaktong mahitungod niini siyan kaniadto ubos sa Dios uban sa Dios diin nahimutang ang Dios. Kaniadto igsoon si Kristo uban sa Dios diin nahimutang ang Dios. Ang Dios uban sa tao diin nahimutang ang tao. Ang Dios uban sa tao diin nahimutang ang tao ug ang Dios ug ang pulong uban sa Dios. Ug siya nga kaniadto uban sa Dios ingon nga ang Dios mao uban sa tao, ingon ang tao mao. Og siya kaniadto sa uban sa Dios, ingon nga ang Dios mao. Usa uban sa tao, ingon nga ang tao mao. Og siguro gayod nga ingon nga ang iyang kinaiyahan mao ang kinaiyahan sa Dios. Ang kinaiya ni Kristo ug ang kinaiya sa Dios mao gyud ang kinaiya sa Dios diha kag Kristo. Munay uban sila. Sa niagi, mausab kasiguro nga ang iyang kinaiyahan dinhi mao ang kinaiyahan sa tao. Og siya nakig-uban na pud sa tao igsoon, ang iya na pong kinaiyahan na pud sa tao. Ato nga basahod kining bulahan nga kamatuoran diha sa balaang kasulatan ug mao kana ang magsira sa atong leksyon karon. Ang ikanapulo nga bersikulo. Muning magsira igsoon. Kay angayan gayud kaniya alang kang kinsa og pinaagi kang kinsa na anaa ang tanang butang nga sa pagdala niya sa daghang mga anak ngadto sa himaya, iyang pahiningpiton ang mag-uugmad sa ilang kaluwasan pinaagi sa pag-antos kay siya nga nagabalaan og sila nga ginabalaan tanan sila usa. Sa to pa, ang nagbalaan ug ang gibalaan usara. Si Kristo nagabalaan, gibalaan niya ang mga tao, pinaagi ni Kristo, siya ang nagbalaan. Ug ang katawan mao ang ginabalaan, gibalaan niya ang mga tao. Ug unsa man kadaghan ang anaa kanila, usa. Si Kristo ug ang Dios diha sa langit. Si Kristo ug ang Dios diha sa langit. Ug unsa kadaghan ang anak kanila? Usa ka kinaiyahan. Usara sila kinaiya mga igsoon. Si Kristo ug ang Dios usara na sila ang amahan ug si Kristo usara na sila kinaiya. Bitaw gani nga si Kristo anaa niya ang tibuok nga pagka-Dios, anaa niya ang tibuok kinaiya sa Dios diha kang Kristo. Og unsa man siya sa tao sa kalibutan ug unsa kadaghan ang anak kanila usa sa tanan
sa usa. Unsa man kadaghan? Usa. Kadaghan diha sa tanan, usa. Usa gyud. Mauman gani nga wala niya ikaulaw ang pagtawag kanila nga mga igsuon. Sa iyang pag-ingon, ipahayag ko ang imong ngalan ngadto sa akong mga igsuon taliwala sa katilingban sa iglesia, pagadaygon ko ikaw. Mubitaw gani ningon si Ginoong Hesus ngadto sa iyang amahan nga ipahayag ko ang imong ngalan ngadto sa akong mga igsuon. Kay si Kristo igsuon di anak sa tao, kita pod di anak sa tao. Gitawag dayon ta niya igsuon. Iyang giingnan ang iyang amahan, di ko ikaulaw ang imong ngalan sa pagsulti ngadto sa akong mga igsuon. Kana nga panahon hapit na moabot. Sa diyang si Kristo diha taliwala sa iglesia mao'y mangulo sa pag-awit. Hapit na niya moabot mga igsoon. Hinumdumi kini nga si Kristo may nagsulti niini nga mga kinutlo ug usab diha kaniya ipahimutang ko ang akong pagsalig. Si Kristo usab may nagasulti diha sa mga salmo. Kanang libro bitaw sa salmo mga igsoon, si Kristo gyapon diha ang nagasulti. Ug usab ani ako ug ang mga anak nga gihatag sa Dios kanako. Busa sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo. Siya usab miambit niini aron pinaagi sa kamatayon malaglag niya ang may gahom sa kamatayon nga sa ato pa ang yawa. Nalaglag ni Kristo ang may gahom sa kamatayon nga mao ang yawa, pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Si Kristo igsoon niambit siya sa atong dugo. Ug miambit usab siya sa atong unod. Og may gawas niya silang tanan nga tungod sa kahadlok sa kamatayon na ilalom sa pagkaulipon sulod sa tibuok nilang kinabuhi kaysa pagkatinuod dili ang kainayahan sa mga anghel ang iyang gikuha aron isulob apan iyang gikuha ang kinaiyahan sa binhi ni Abraham. Gikuha niya ang kinaiyahan sa binhi ni Abraham. Busa maayo gayod alang kaniya nga sa tanang butang siya pagahimuon nga sama sa iyang mga igsoon. Siya nga usa ka Dios nahimong usa ka tawo ato padayon paghisgot kini sa pangunahuna sunod nato nga pagtuon. Ato ning hisgutan igsoon sunod nga pagtuon. Muni siya mga minahal kong mga igsoon. Diyan nato makita kung unsa gayud si Kristo alang kanato. Muna mga igsoon, nga gibungkag niya ang paril, pinaagi igsoon sa kamatayon ni Kristo diha sa krus. Nga wala nay Hudiyo, wala nay Hintil mga igsoon. Kung unsa ka man nga klase nga tao, o unsa ka man nga bulok nga tao, o unsa man imo nga hitsura nga tao. Pero kitang tanan igsoon usa lamang diha kang Ginoong Hesus. Kung unsa man imong gituuhan karon, kung unsa man imong pagtulunan karon, wala na dili na mahimong paril igsoon. Kay kung ato na imong barrier mga igsoon tungod sa mga balaod o mga tulumanon diha sa mga kaiglesiyahan, kana mga kaigsuonan nahimulag gyapon ta diha sa Dios. Kay ang barrier igsoon giguba na ni Kristo. Mabitaw ni ingon siya nga kanang mga balaod iya nang gisalikway ang balaod sa mga Hudiyo. Lakip ang mga kalagdaan ini. Episo 2:13-18. Kay pinaagi sa kamatayon ni Kristo dito sa cross minahal kong mga kaigsuonan. Kanang tanan gibungkag niya wa nay Hudiyo, wala nay Hintil, kundi ang tanan usa na lamang diha kang Kristo. Muna mga igsoon nga dili nato ituboy ang atong kaugalingon sumalas tong gitun-an sa nangagi. Kay kun atong ituboy ang atong kaugalingon igsoon, kana mao ang pakig-away sa Dios. Ug kana mao ang pagsiparit sa Dios ug sa tao. Mosalikway gani ta og tao mga kaigsuonan, nakig-away ta sa Dios. Ituboy gani atong kaugalingon, nakig-away ta sa Dios. Ug kanang tanan gibungkag na pinaagi sa kamatayon ni Kristo sa cross aron ang tao ug ang Dios mahimo lamang nga usa. Sumalas tong gisgutan. Ang Dios magapanalangin sa tanan nga nagapaminaw karon. Ayaw mo kalimot igsoon sa pag-share niini nga video. Aron kini atong mapahat ngadto sa katawan sa tibok naong sa yuta ug aron ang katawan masayod sa kamatuoran nga mauni siya igsoon nga ginaingon kun kini nga mensahe gidawat pa lang 2 years from now we are in the kingdom of era. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Magampo ta. Labing gamahanan og may gugmaon namo nga amahan. Daghang kayong salamat sa mga pulong mensahe nga magihatag sa matag usa kanamo. Pinaagi kan tigulang Iti Jones ug kang Wagoner nga usa ka hamili the precious message amahan nga imong gipadala sa matag usa. Busa amahan, salamat nga dugay na katuigan amahan apan karon nigawas kini nga mensahe sa 1895
pa kini nga mensahe sa General Conference session mga igsoon mahitungod sa pagkamatarong pinagis pagtuo. O kini imong girekomendar amahan nga mao kini siya ang mensahe sa ikatulong manulunda. Manginaot kami amahan nga ang tanang katawhan karon ning gapaminaw kini mo kaylap sa tibok naong sa yuta pinagis mong tabang og diha ni ana amahan ipadala mo na ang imong bugtong anak kay mao kini siya ang motapos sa buhat ni Ginoong Hesus pinagi sa imong pagkamatarong. Daghang salamat sa pagtubag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.